Ma, alis papa ma. Buntag na. Wa pa ka uli. Gani, lagay ko tulog kagabi eh. Sige lang kay, basi sa ilahan ng trabaho ba, managdugay na siya nakauli. Wala, kaya chika si papa ma, kay tagdugay magpuli. Uy, pag-ingon naging ana. Uy, madunggay di kasi mo papa. Kasabaan jug ka. Alam di mo papa, oh. Uy pa! Uy! Karoon na lang ka pa. Ayan, wala tayong lagi. Karoon na lagi ka. Ay, nagkuhan mo yun. Ay, kapoy ko. Sama niya akong bana, uy. Hindi naman magpakis. Ano na rin magkalit. Sinusiguro gito giingon sa kong anak ba. Ano na siya chika. Wala yun sa mama yung magitagad ni papa bay. Ora si papa bago kayong abot. Lakaw na sad. Asa to na? Nilakaw na po di mong papa? Uma, lakaw na po si papa ma. Jud na nang hid ba. Be, nakauli na day ka? Nagkukudri ah. Ay, oh, may hapon di ay. Basta makaoy, mura makagoy asawa nakitaan. Bisa dabil, bisa dabil. Basta na sa muliyog. Sige, sa liog ba? Oh, lipstick ko. Mura manig-nabil. Say nga, Bill, eh. Pila sa siguro ni katul-katul mo kung diri yung. Pataka na po si Pistong. Buhat-buhat na mo istorya ba? Tilas. Kuya mo ba anong pilasa ka ba? Purma jug nabil. Ikaw ba? Nagduda na dito sa nga ba? Pataka na po na siya. Punay mo na hula. Ano na makaklaro mo anong nabil? Nasige na sila away ay. Uy, ang mama, nagampo na lang ko. Lord, unta Lord. Mag-okay na sila mama, sila papa Lord. Balo nila ipok mo. Talaga, ito sipog ta. Tara ta. Pok, ipok, pok, ipok. Ala, kung saan mo na sipok dia? Ala, nagilak mong garo na. Ta, dulo to ta. Pok, nung sa di ka pok. Nagilak ka pok. Wala man. Wala, kaklaro, ano? Klaro, day bay? Klaro, kaya hindi di problema rin po. Kasing mga tabang, day mi. Kan, bay, si papa, marang dili ang niyalag niya si mama. Sige rin sila away. Ay, kana, raday po. Dali rin solusyon na po. Ha? Kung saan man daw? Tuloy ko, be. Para tabangan ako si mama. Ama, didong na. Manambalay, manti mong lolo na. Oo, manambalay. Ani, buhata po ko. Ha? Sure, juga daw? Sure, lagi. Legit, yun na. Isa ah. Ito siya daw. Dagan natin pilit. Nato, sige kuya. Dong, kasi dong. Dong. Pas, sige dong. Ay, pahits na ni. Kaya lalong kakri na nakitaan dong. Dugan kayo ni. Pantay mo ba? Ay, tama-tama si papa natulog. Minta din tama-tama si papa. Inegrit na siya. Ma, para dyan si mama. Sana. Ano na magbaho? Me! Nanghilaw na po kami. Ano na po yung baho ilaga na po, me? Saan? Saan? Ate! Me! Dali sabi! Ha? Asa man? Dali sagod? Oh? Imuhan yung pantino. Pataka na po kong butang ba? Ha? Ito? Ano magmanidri ah? Pero ako man yung pangutanong nga imuhan man ng panti. Ibut, ay ano? Kapan sa tagdiri sa? Asa man? Eh, dito sa mga panti. Ayun, kailan yung ginagbaho. Ay, ba't ako yung ito ka? Labing-labing yun. Ay, turang. Diskarte na si papa. Nausam siya. Kalit naman siya kalami. Gingaw mo kunin mo eh. Totoo yan. O sa talat, giningaw ko sa mga. Bola lang yan. Asa mga bata? Nandito ang laag. Ha? Ato sa talat na? Magingaw-lingaw sa talat.
Nipik ni Jud. Lord, salamat Lord. Sipo ko. Tah, kumusta na to? Pak, kumusta lang Pok? Uy, okay naman ko. Kumusta yung mga magpapapok? Ah, okay naman sila. Love naman ni Papa si Mama. Ay, okay. Pero nga nung sad man ka. Langan. Di naman natirbaw si Papa. Aw, ano si Mama dia. Ala, nalagay zombie siya po. Hilop! Zombie. Mama, nauna. Me! Nakapahulay na ko. Kadali na eh. Pag-minutes na ba pahulay na to, ha? Silig-silig daw niya. Naipik ni Jung lumaypok. Bahala na eh. Basta buo lang ang pamilya.